Dali magkaon kay school na. Ano mo mananan, Andre? Ihatod na lang mo. Kaya ano, mato pa kong esklahan. Awas kuya, day. Inday, awas kuya, inday. Mama siya, eh. Dali. Kay. Kutda na, Kurt. Kutda na. Karon, buwan na ikuan. Kuman naman sa Andre kaon. Sapatos, Andre. Alas 11 na nakaw na mo. Right, guys, that's it, Sharon. Wala na pusutan. Noon sab ni bata sige magsunod na to. Tarong nga. Pagdali na mo, Art. Nasaan ako pupikan? Pagdali na, oy. Art, de asa, Art. Asay mo, Art. Kato, sagdain na lang. Pagkuhan na lang. What na siya? School na sila, guys. Tarunga na imong kasi imong luyo, Andre. Uniform ni mo ba? Tarunga. Ay, kuyog si Kuan ay Israel. Hatod siya ni Kuan. Sulahan ko. Dolo sulahan rin. Ano nang eskwela man mo? Nga inyong maestra, gada na, nagsilpon sa maestra. School na, yung mga anak, Archie. Hi, Ewan. Nagkuhan rin na video ko. Hatod ra nila ba? Hatod ang mga bata to skulahan. Namo ko iskwinta dere, palitan ako sa pagkaon. Sa baon nila. Dur kay skulahan eh. Nga, mao dolo kay eskwelahan oh, naran sa atbang oh. Nya, di mo sugotanin yung anak.
Yung peski, waag bird, si Rakrak. Oh, na ito, at bang, oh, na, dako kay na diha. Andre, palit sa tato, Andre. Art, sod mo ha. Ihatod mo sa kuwan. Ayot, ma. Ay, napayusay sila pangayo ay. Tinday akong gibili ni kuan, miras kay. Mga bata o daghang kaysanan o. Oh. Namuhi na sila o. Mo na eskwelahan diha at bang o. At bang ana gym na gym o. Sharo. Ha? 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 Biskuit? Unsa imo? Kani o? Kana ba? Palitan ako sila ni. Ay, Andre. Unsa na? Kani ba unsa ni? Pila? 5. 5. Ante, compare po all. Kana bi duha bi. Oh, ilalain ha puto sa kay ako ipabaw nila. Duha. Ilain natin niya, butangi ko ante. May pala, si Chloe na ibog ni Clarence. Wa ko laing kwarta 50 ra oh. Ako gining gitago-taguan ng 50 kay para makabaw ni imong mga anak diri chim. Kwarta ni nako. Eh, saon man. Palangga man. Nay napayusay. Sila kuyo kay nay. Oh, itago na siyang bag. Taguis yung bag. Akan isa sa kabulsa. Oh. Tagaan ta mo kwarta para baon ninyo. Tinsyo ini bi. Oh, mo na siya oh. Namuhi na sila. Oh, namuhi na sila oh. Oh, doon na kayong eskwelahan dili na. Silingan na mo. Doon kay eskwelahan way kuy. Ante ko dong, ante ni. Imo dali ato sundan kay basig muliko silang kaiko, musimang silang kaimang. Sod na Andre.